Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Delia, ginaingon, gibadlong taka kay bati ang imong gibuhat kapag pangabit. Apan ako naman noon imong gitripan. Ambot, nadaman sad noon ko. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Tinuod ka ma, gidawat ako sa bana sa imong kinugos sa bunyag, unya makasugod ako og trabaho sa sunod adlaw. Unak, apan gusto nga makikstorya nimo ang bana sa kung kinuugo sa bunyag, nga maoy manager sa opisina nila, si Rigor. Ay sige ma, dadaran ko nga tiniya aron magkastorya mi. O sige. Murag siya raman runog ang iyang anak ang nasila, kaya ang iyang asawa, Thomas Manila. Ah sige ma, tanadayon ma. Day, inigabot nato ron sa bahay nila ni Rigor ba? Kamu na'y pagtabing Rigor ha, kay makighagwahe ko silang mga anak. Giisip mapod na ko tong apo, katong anak ni Erna ba? Ay oo maoy, pero di lang ta magdugay dito maha, kay mauwaw ko makitapi og dugay anang Rigor. Dili bayag gid siyang akong igso, si Erna bayag gyud. Ay naunsa, oo good. Pero isipan na lang po siya nga imong igso. Kay ba naman siyang Erna? Gwapo ba yan na si Rigor ma? Og swerte po si Igso Erna nga nakabanan ni Rigor. Gwapo pa, manager pa gyud og kompanya. Ama o. Ay, driver, liko da sa tuodong o. Unya hunong anang dako nga bay nga blue ang colors gate. Magsugod ka man gyud sa imong trabaho sa sunod adlaw, Igso. May ipasidaan lang ko nimo ha, Igso. Unsa man na Igso Rigor? Kung doon na gani ka makita nga dili maayo suhod sa opisina, magpakabuta na lang ka. O kung doon na kay madungog nga dili ka makauyon, magpakabungon na lang ka. Haba, Igso? Ha? Okay. Basta mao na to. Sa sunod adlaw ka na magsugod sa pag-duty sa opisina.
Rigor anang usa ka kauban na mo din sa opisina. Iyang gikako sa gihakan si Igso Rigor. Ug si Igso Rigor sa ni Paus, nag-lips to lips sila. Kalay nila tanawon, may relasyon di ay si Igso sa maong babae. Miss? Ah, Ako des Marlon. Ako ang dawat din eh. Oo. Akong Igso ang asawa ni Rigor. O Igso po ang akong tawag niya. Kanang uyab niya ng babayana. Kikinsa rin nga ang anak niya. Jima na, minyo sana. Ay kasayuran taong bana nga nangabit sa tao yung asawa nga tong si Rigor. Pareha man sila ni Rigor. Ang iyang asawa, waputay kalibutan nga nangabit ang iyang bana. Mabini mo, ako pa di mo no, sultihir ko niyang asawa nga na ay kabit at si Rigor so di trabahoan. Mayon nagbuhat oy. Pulos ko na sila minyo niya. Pulos pag nagkauya pag yun, porbida. Ay, hala. Niya pa dong din ang babae. Oo, break time pa man ron. Pero, nagsabot at siya nga, siya atong gilibak. Sige res ako ha. Kuha na ko akong baon kaya minadto po ko. Sige. Niya na siya. Di lang kumutanaw niya aron dili siya makasabot nga sila'y among kaistoryahan. Hi. Hello. Maniod to sa ko. Ayaw naglakaw. May tuyo ka na ako? Gisultihan ko ni Sir Rigor nga... Ano to? Delia ang imongan? Oh, Delia. Ang imong igso ang iyang asawa. Kay kinukos man ka sa bunyag sa imong mamang iyang asawa. Oh, tinuod na. Gemma ka no? Mao na'y sulti ni Marlon. O ako si Gemma. Minyasap ko. Ug moprangka na lang ko nimo hag sorti. Kay nakakita naman yun ka na mo nga. Nagkakos ug naghawak si Rigor. Uyap mi. May relasyon ming duha. Ug ikaw, pagpakahilom na lang ha. Ang imong pagtrabaho na lang din sa opisina ang atimana. Tinaw ba ang nabati na kong kipanulti ha, Delia? Mao na, Jem. Makalaom ka nga, dili ko manghilabot sa inyong relasyon. Apan mangutana ko ba, ikaw sayod nga dakong sa ang inyong relasyon. Nganong inyo pa maninggi padayon? Pulos mo minyo. Tapusan na lang ninyo ang inyong relasyon. Kaysa ang inyong gibuhat. Mortal kining inyong gibuhat. Di na ako makahimo sa pagtapos sa mong relasyon ni Rigor. Kaya nakaton ako sa pagmahal niya. Kaya nga no, di mo mahal ang imong bana? Nga nahigugma mang kasalain? Mahal, pero kuwang mangkus kalipay niya o ba niya sa sex. Nga naman? Gamay magkigbunal akong bana ko. Nya, sukad ko makatilaw sa kang Rigor. Magpangita naman ko. Depende ra ginas tao eh. Akong uyab, gamay masad ang iya, pero happy man ko. Magpakasal na unya mi, kung makatigom na mi. Oh. Nakasulti ka lang anak, kay wa pa man ka makatilaw dako. Pero oras nga makatilaw ka og dako, buwagan mo jud ang imong uyab nga kamayra. O kung makatilaw ka og dako, nga nakasal na mo, sigurado gid ko nga mga bitsap ka. Busa, mientras sayo pa, buwaging imong uyab nga kamayra bunal. Gemma. Kapuyan ako dayo eh. 2 ka round lagi taon ko nakuha dayo. Okay pa man ko. Wa ko maluya. Sige. Relax ta ha. Relax ta kadiyot. Usbad ta karon taon ha. Pahuway sa ta. Pabuto na ko nga mo strong balik ning ako. Kay tanaw mo. Tiko ko in taon eh. Luya pa kayo. Gamaya bitaw tuod anang imo din oy. Pagkanindot ka ano kung makatilaw kog dako.
Uy, ang ako cellphone. Kinsa may nanawag? Ay, ang amo maning silingan nga kumari ni mama, sinang taling. Hello? Nang? Ha? Naaron sa ospital? Giatake sa sakit sa kasing-kasing si mama? Asa ang ospitalan nang? Asa ng taling? Salamat taon nga misugot si Igso Ricor nga muhuam ko kwarta para gamiton sa ospital. Doon na lang gid ko. Driver, hunong anang tungod anang dakong bahay nga dunay auto nga nagparking sa gate palihog. Anak ko di manaog. Unsa? Mao ka na Igso, Bilya. Bubuwan na kapin nga wa pa mauli ang akong asawa nga si Erna. Gimingaw na kay kong sex. Kadagan ka na Ramil. Basta musugot ka lang nga mag-sex ng duwa. Dili ko. Kwarta na may tuyo na ko. Og dili ko mangayo, manghuwam ko. 10,000 pesos sa masad akong huwaman. Dili ko musugot nga manaog ka ni akong panimahe. Nga way mahitabo na tong duwa. Ha? Kitang ini! Pistola? Pistola na? Dili ko managana pagpusili mo. Kung magmagahi ka sa gusto kong mahitabo ni mo. Ayaw na po sila, Rigor. Ayaw. Ayaw ko. Igso, kalain ni mo. Igso. Asa ko di mo na naimputan ko kay matagap. Oh. Sa sud sa among kwarto. At doon na mo pahimutan kong maayo dito. Ni aning imo, oy. Kakiyot ng imo. Tagilok. May uyab taong ko. Ikaw may asawa, sad ka. Bahala na. Hindi na magwanta. Lamin na kong ibugwal. Hubuhan ko niya ang flip. Kadako ang imugod. Kaas pag yun. Layo na kayo sa akong uyab nga. Lalo ka katunga. Murag sa tagmanganak na, uy. Ay! Ginip! Murag na-crack ang agay. Ginip pa! Nakuha ko sa makadaghan at higayuna sa bana sa kong igso. Human sa nahitabo, diha na kumasayod nga duwaan ra di ay ang pistola nga iyang gipanghadlok nako. Nagkarelasyon gid mi sa hilom ni Rigor. Gibuwagan nako akong uyab kay human ko makatilaw sa kang Rigor. Nahigugma man ko niya. Wa ko makabaliba dihang gihimo ko niyang kabit. O katong kasama ang kaagin ni Bilya din hining tulmanon. What's the style? Wa na kabalibad dihang himong kabit style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos. Dalit sa RMN Drama.